Pag-ila sa mga miyembro sa pamilya sa two-parent family. Para sa atong pagtulunan sa araling panlipunan 1 karong adlaw, akong gilauman nga kamo makakaton sa pag-ila sa mga miyembro sa pamilya diha sa two-parent family. Kasanayan sa pagkatuto. Nauunawaan ang konsepto ng pamilya batay sa bumubuo nito, two-parent family. May buntag mga bata, kumusta ka mo? Sa makausapa, ako di ay si Teacher Marge. Mag-uban-uban na usab kita karon para sa bagong pagtulunan. Andam na ba kamo mga bata para niini? Very good! Mga bata, sa dili pa kita magsugod sa atong leksyon, pangutanon ko sa kamo kung unsa nga pamaagi nga atong mapalipay ang atong mga ginikanan. Okay, isa ka pamaagi niini ang pagpaningkamot sa pag-eskwela. Ug unsa man nga pamaagi aron kita makakat-on sa atong leksyon. Pwede kini nga pinaagi sa atong paminaw. Unsa pa? Pwede usab sa atong pag-participate diha sa klase. Ug karong adlaw ako kamong gihangyo nga maminaw ug mag-participate diha sa klase aron kamo makakaton. Andam na ba mo mga bata? Okay, very good. Sa dili pa kita magpadayon ngadto sa unahan, ako sa kamong pangutan-on kung unsa ang inyong nahinumduman dadtong atong miaging leksyon. Kini mahitungod sa pamilya. Very good. Unsa ang inyong mahinumduman kung kita mo hisgot sa pamilya? Ang pamilya mao ang very good. Ang kinagamyang unit sa komunidad. Unsa pa? Kung mahisgot kitag pamilya, unsa ang inyong panglaing mahinumduman? Kung ang pamilya usab gibuo sa very good, mga ginikanan. Unsa pa? Mga anak, very good. Wow, malipayon ako. Kaya inyo pa dieng nahinumduman ang atong miaging leksyon. Karon, atong tagaag palakpak ang atong mga kaugalingon. Mga bata, gusto ba ninyong maminaw sa usa ka maanindot nga awit? Kay karon, aduna ako'y giandam kaninyo nga usa ka maanindot nga awit nga naguluhan nga ang pamilyang daliri. Karon, maminaw kamo og ayo niini aron kamo makatuon sa atong awit. Kantay natin to. Tara. Isa, dalawa, tatlo. Asan si tatay? Asan si tatay? Andito. Andito, andito, nagtago. Asan si nanay? Asan si nanay? Andito. Andito, andito, nagtago. Asan si kuya? Asan si kuya? Andito. Andito, andito, nagtago. Asan si ate? Asan si ate? Andito. Andito, andito, nagtago. Asan si bunso? Asan si bunso? Andito. Andito, andito, nagtago. Ang galing-galing nyo naman. Kantahin natin to ulit. Isa, dalawa, tatlo. Asan si tatay? Asan si tatay? Andito. Andito, andito, nagtago. Asan si nanay? Asan si nanay? Andito. Andito, andito, nagtago. Asan si kuya? Asan si kuya? Andito. Andito, andito, nagtago. Asan si ate? Asan si ate? Andito. Andito, andito, nagtago. Asan si bunso? Asan si bunso? Andito. Andito, andito, nagtago. Ang galing-galing niyo talaga. Hanggang sa uulitin. Paalam!
bata, nag-enjoy ba kamo sa atong awit? Okay, unsa ang uluhan sa atong awit? Very good! Kini ang pamilyang daliri. Sa atong kanta or awit, pila ka mga tudlo ang gihisgutan niini. Adunay? Very good! Adunay 5 ka tudlo. Ato kini ihapon. Usa, duha, tulo, upat, 5. Very good! You're doing a good job! Diha sa atong awit, gigamit ang atong mga tudlo aron ipaila-ila ang mga miyembro sa atong pamilya. Kung kinsa ang katong una, ikaduha, ikatulo, ikaupat, o ikalima nga mga miyembro sa atong pamilya ang gipaila sa atong kanta. Kinsa ang una nga gipaila sa atong kanta? Siya si... Very good! Siya si tatay. Ang ikaduha, kinsa siya? Siya si... Very good! Siya si nanay. Ang ikatulo, kinsa siya? Siya mao si... Siya si kuya. Very good! Ang ikaupat nga tudlo nga gipaila diya sa atong kanta. Kinsa siya? Kinsa nga miyembro sa pamilya? Siya si... Very good si ate. Ug ang panglima nga tudlo, kinsa nga miyembro sa pamilya ang gipaila diha sa atong kanta? Siya si... Very good! Ang cute nga bata. Siya mao si Bunso. Very good! Great job! Unsa kaha ang koneksyon sa atong awit sa atong bagong leksyon? Okay, karong adlaw atong pagatun-an kung kinsa ang mga sakop o miyembro diha sulod sa pamilya. Andam na ba mong mamingaw mga bata? Sa dili pa kita magpadayon sa atong leksyon, ato usang sabton ang mga pulong nga atong mahisgutan sa atong leksyon karon. Una ang pamilya. Unsa ang pamilya? Very good. Kini ang kinagamyang unit sa komunidad nga gibuo sa amahan, inahan ug mga anak. Ang ikaduhang pulong mao ang two-parent family. Unsay buot pasabot kung moingon tag two-parent family? Aduna ako ipakita kaninyo nga mga larawan. Pansina ang matag usa ka pamilya niini. Ihulagway usab ang matag usa niini. Napansin ba ninyo mga bata ang ilang kadaghanon sulod sa pamilya? Ang uban nga pamilya aduna lamang usa ka anak, duha ug aduna poy tulo ka mga anak. Apan unsa man ang atong makita nga common or pareho kanila? Okay, sakto. Sila pareho nga adunay nanay ug tatay. Sila adunay mga ginikanan. Buot pasabot niini nga ang two-parent family mao ang pamilya nga gipanguluhan ni tatay ug nanay. Kay ato namang nasabtan ang mga pulong, ali na ato nang ilhan ang mga miyembro sa pamilya. Mga bata, inyo bang nakita ang naa sa larawan? Unsa ang inyong nakita sa larawan? Kini usa ka larawan sa... Very good! Usa ka larawan sa pamilya. Karon atong ila-ilahon, dani nga larawan kung asa si tatay, si nanay, si ate, si kuya o si bunso. Andam na ba mo? Okay, karon atong pangitaon kung asa si tatay. Asa si tatay? Very good! Duara si tatay. Karon, si nanay na usab. Asa si nanay? Nakita ba ninyo mga bata? Very good! Duara si nanay. Karon, ang ikatulo si kuya. Atong pangitaon sa larawan kung asa dani si kuya. Asa si kuya? Tuara mga bata.
Okay, karon si ate. Asa si ate sa larawan? Atong itudlo. Okay, tuara si ate. Nakita ba ninyo mga bata? Very good, karon. Si Bunso. Asa gani sa larawan si Bunso? Atong itudlo. Okay, tuara si Bunso. Pinaka-cute ang bata nga gamay. Okay, karon ato na naila-ila ang mga miyembro sa pamilya ug asa sila nani sa atong larawan. Ug karon atong sination ug ila-ilahon pagmaayo ang kada miyembro sa pamilya. Ang una, aduna ako ipakita nga larawan kaninyo. Kinsa siya? Siya si? Very good, siya si tatay. Si tatay gitawag usab siya nga daddy, papa, ama o itay. Siya ang haligi sa atong pamilya. Siya usab ang nanginabuhi para sa pamilya. Ug siya ang katimbang ni nanay sa pag-atiman sa mga bata. Para sa atong ikaduha nga larawan, kinsa siya? Okay, siya si nanay. Si nanay ginatawag usab nga mami, mama, o inay. Si nanay mao ang tig-atiman sa mga anak di sulod sa panimalay. Aduna usab mga nanay nga nagtabang o panginabuhi aron makatabang sa panginahanglanon sa pamilya. Kini sama sa atong nakita sa larawan mga bata. Para sa ikatulong hulagway, kinsa siya? Okay, siya si kuya. Si kuya mao ang kinamagulangang anak nga lalaki ni nanay o tatay. Siya mao ang magtabang ni tatay sa mga buluhatong panglalaki di sulod sa panimalay. Karon aniya na kita sa pang-upat nga larawan. Kinsa siya? Very good, siya si ate. Si ate mao ang ginalagwang anak nga babae ni nanay o tatay. Siya ang katabang ni nanay sa buluhaton nga pangbabae sulod sa panimalay. Kini sama sa pagpanglimpyo sa panimalay, pagluto ug pagpanglaba. Ug ang panglimang larawan. Nailhan mo ba kung kinsa siya? Very good, siya si Bunso. Siya ang kinamangurang anak ni nanay ug tatay. Si Bunso, usa siya sa nagahatag og kalipay sulod diya sa atong panimalay. Nasabtan ba ninyo ang atong diskusyon mga bata? Mga bata, nakita na ba ninyo kini nga mga larawan? Unsay tawag ini? Very good. Kini ginatawag nga picture frame. Mga bata karon, asa nato makita kasagaraan ang mga picture frame? Very good. Kini makita nato sulod sa atong panimalay. Kasagaraan niini atong makita nga nakadikit diha sa wall or sa dingding sa atong balay. Kinsa nga mga hulagway ang kasagaraan makita nato sulod sa picture frame diha sa atong mga panimalay. Okay, kasagaraan kini mga hulagway sa atong miyembro sa pamilya. Ug karon mga bata, aduna ako'y giandam ng mga bakanting picture frame. Ang atong buhaton, atong tubagon ang mga pangutana pinaagi sa pagbutang sa mga insakto or tama nga mga hulagway diha sulod sa atong picture frame. Matabangan ba ko ninyo mga bata? Okay, very good. Ug karon gihangyo ko kamo sa pagtubag sa mga pangutana base diha sa atong natun-an sa atong diskusyon. Andam na ba mga bata? Okay, para sa atong unang pangutana. Kinsa ang mga nahisgutan nga mga miyembro sa two-parent family diha sa atong diskusyon?
Okay mga bata, atong piliun dani nga mga hulagway kung asa ang insakto nga tubag. Unsa ang inyong tubag mga bata? Very good! Si tatay, nanay, kuya, ate ug ang bunso. Wow, atong pakpakan ang atong kaugalingon. Good job! Ang ikaduhang pangutana, kinsa ang haligi sa panimalay ug ang nanginabuhi para sa pamilya? Karon mga bata, atong piliun dani nga mga hulagway. Asa ka dani ang insaktong tubag? Unsa inyong tubag mga bata? Very good! Si Papa. Si Papa or si Tatay. Wow, great job! Okay karon, para sa atong ikatulong pangutana. Kinsa ang nagatiman sa mga anak? Okay, atong pilion kung asa dani ang nagatiman sa mga anak diya sa atong panimalay. Kinsa siya? Very good, si mama o si nanay. Very good! Ang pang-upat, kinsa ang batang gamay nga naghatag og kalipay sulod sa pamilya? Asa ka dani nga mga larawan mga bata? Atong piliun ang insakto dani nga larawan. Unsa ang inyong tubag? Wow, very good. Sakto, si bunso o ang kinamanghuran nga bata. Ug ang panglima, kinsa ang maguwang nga anak nga babae ni tatay ug nanay? Asa dani mga bata? Siya ang nagatabang ni nanay sa mga buluhaton sa panimalay. Okay, sakto ang inyong tubag. Siya si ate. Very good! Karon para sa pangunom nga pangutana. Kinsa ang maguwang nga anak nga lalaki ni tatay ug nanay? Siya usab ang natabang ni tatay sa mga buluhatong panglalaki sa panimalay. Kinsa siya? Very good. Siya si kuya. Wow, very good mga bata. Sakto ang inyong mga tubag. Mga bata, unsang inyong nakita sa larawan? Kini usa ka? Very good, kini usa ka balay. Kinsa ang atong kasagaraan makita sulod sa panimalay? Okay, mao ang pamilya. Ang balay or panimalay mao ang Pinoy-anan sa pamilya. Dito sila maghiusa, dito sila magpuyo aron mapakita ang gugma diha sulod sa ilahang pamilya. Aron ato pang mas masabtan ang atong leksyon, aduna kita karoy adtuan nga usa ka lugar ug atong maylaila ang mga tawo nga atong makita didto sa atong padulngan. Andam na ba mo mga bata nga muuban ka nako? Very good. Mga bata, musulod kita sa usa ka panimalay. Atong ilhon kung kinsa ang mga miyembro sa pamilya nga naa diri sa sulod. Alin na mga bata, ato ra silang ilhon. Karon ania kita sa sala. Atong makita ang usa ka lalaki nga nagbasa sa newspaper. Kinsa siya? Sakto ba nga siya si tatay? Okay, siya si tatay. Karon padulong na pud kita sa party sa kusina. Kinsa siya? Siya nag-andam sa pagkaon. Okay, siya ba si nanay? Okay, siya si nanay. Good job. Ug karon ania kita dapit sa sala. Aduna ako'y nakita nga usa ka batang babae nga naglimpyo. Kinsa siya? Kinsa siya mga bata? Siya ba si ate? Okay, siya si ate. Siya ang nagtabang ni nanay sa pagpanglimpyo sa balay. Very good. Ug karon ania kita sa usa ka kwarto. Adunay lalaki nga nagsulat ug nagstudy. Kinsa siya? Kinsa siya mga bata? Siya ba si kuya? Okay, very good. Siya si kuya.
Karon aduna ako'y nakita nga cute nga batang babae. Siya adunay daghang mga dulaan nga gihawiran. Kinsa siya mga bata? Very good. Siya si Bunso or ang kamanghurang anak diya sa pamilya. Mga bata, aduna kita'y dugang buluhaton. Ato kining tubagon sa sakto kung ang pahayag sakto. Ug ang ato usab itubag sayop kung ang pahayag sayop. Andam na ba kamo mga bata? Ang unang pangutana, si Tatay Mao ang pinakauna nga mangitag panginabuhi para sa pamilya. Kini ba sakto o sayop nga pahayag? Okay, kini sakto nga pahayag. Good job! Alang sa ikaduhang pahayag, si Nanay Mao ang suga sa panimalay. Apan siya dili ang gitahasan sa pag-atiman sa mga anak. Unsa kini nga pahayag mga bata? Sakto ba kini o sayop? Okay, kini usa ka sayop nga pahayag. Kay si Nanay Mao ang mag-atiman sa mga bata diha sa panimalay. Ang ikatulo, si Kuya Mao ang katabang ni tatay sa buluhaton nga panglalaki diha sa panimalay. Unsa kini mga bata, sakto o sayop? Very good. Kini usa ka sakto nga pahayag. Ang ikaupat nga pahayag, si Ate Mao ang katabang ni nanay sa pagpanglimpyo sa balay ug pagpanglaba. Sakto ba kini o sayop nga pahayag? Very good. Kini usa ka sakto nga pahayag. Ang panglima, si Bunso mao ang nagahatag sakit sa ulo sulod sa pamilya. Sakto ba kini nga pahayag o sayop mga bata? Okay, usa kini kasayop nga pahayag kay si Bunso mao ang nagahatag og kalipay sulod sa pamilya. Great job! Wow, nalipay akong maayo kay naminaw kamo og nakatubag sa ako mga pangutana. Mga bata, aduna ba kamoy nakatunan sa atong leksyon? Very good. Karon, unsa ang inyong nakatunan sa atong leksyon? Sakto. Ang pamilya mao ang pinakagamay nga unit sa komunidad nga gibuo ni nanay, tatay ug mga anak. Kinsa ang sakop o mga miyembro diha sulod sa pamilya? Very good. Siya si tatay, nanay, kuya, ate, o bunso. Base sa atong natun-an karon, kinahanglan ba natong mahalon or higugmao ng atong pamilya? Very good. Kay ngano unsa nga hinungdan ngano ato silang mahalon? Okay, tungod kay sila importante sa atong kinabuhi. Diha sulod sa imong pamilya, gipakita ba usab nimo ang paghigugma kanila? Maayo, kinahanglan natong higugmaon ng atong pamilya aron kita adunay hapsay, malipayon ug paghinigugmaay diha sa atong panimalay. Aron akong masukod ang inyong natun-an karong adlaw sa atong leksyon, aduna kitay buluhaton nga pagatubagon. Inyo kining tubagon sa insakto base sa inyong natun-an sa atong leksyon karong adlaw. Andam na ba mo mga bata? Pilia ang saktong tubag sa mga pangutana pinaagi sa paglingin sa insaktong letra. Una, siya ang nanginabuhi para sa pamilya. Kinsa siya? A. Si ate, B. Si kuya, or C. Si tatay. Unsang inyong tubag mga bata? Very good.
Si tatay. Para sa ikaduhang pangutana, siya ang katabang ni nanay sa pagpanglimpyo sa balay. Kinsa siya? A. Si ate, B. Si kuya, C. Si tatay. Okay, very good, si ate. Ang ikatulo, obligasyon niya ang pag-atiman sa mga anak. A. Si ate, B. Si kuya, or C. Si nanay. Kinsa siya mga bata, unsang inyong tubag para niini? Okay mga bata, correct, si nanay. Ang pang-upat, siya ang magtabang ni tatay sa mga panglalaki nga buluhaton diha sa panimalay. A. Si ate, B. Si kuya, or C. Si bunso. Kinsa mga bata, unsa ang inyong tubag para niini? Okay, very good, si kuya. Siya ang gatabang ni tatay sa buluhaton sa panimalay. Ug ang panglima, siya ang cute nga bata nga naghatag kalipay sulod sa pamilya. Kinsa siya? A. Si bunso or ang kinamanghuran, B. Si kuya, or C. Si tatay. Okay, very good mga bata. Siya si bunso. Wow, very good. Nalipayon ako kay inyo kini nga tubag tanan sa sakto. Karon kay ato na mga tun-an ang mga miyembro sa two-parent family. Gawas kang tatay, nanay, ate, kuya o bunso nga atong natun-an niini. Dun iusab ninyo kung kinsa pa ang uban nga mga miyembro sa pamilya. Kini para sa atong bag-ong pagtulunan ugma sunod sa atong pag-uban-uban. Nasabtan ba mga bata? Okay, very good. Ug dinhi natapos ang atong leksyon. Malipayon kay ako nga kamo nag-participate na minaw sa atong leksyon. Nahibaw ako nga aduna kamoy nakatunan sa atong leksyon. Salamat sa inyong pagpaminaw o hinaot paunta nga inyo kining isulod sa inyong hunahuna o hinumduman. Magkita-kita pa kita sa sunod higayon mga bata. Salamat sa inyong pakiguban. O kini si Teacher March nga nagaingon nga ang batang puutan pinangga sa ginikanan. Bye-bye!